Libre 29 Merkulis mga igsunan. Okay, nang wata kamunggay ano po ning ipaniud to ining maong pizza no kay wata kalugsong ba. No bitaw matay sudan ani og dita mag kamot ani do na may daghan ring kasilinganan mga wata kamunggay mga igsunan. Okay mo ni daghan ko kuha no kay ato ning lapuan para to ininit tubig. Gilapuan na to. Ingon ani ra pag nindot kayo ni kanon. Hindi kay nindot lamian kanon ni magigsunan ko. Ako na ning review. Ambot nakita na mo atong nabamo atong akong gihimo ini. Yun ani no. Kini ang review nako aron maklaro gid ba. Kana mao na akong gilapuan na kamunggay no. Inani ang procedure no ato gining klarohon ba aron sagsaon to ni aron di mo mawa sa ato ang ato ang procedure ba. Aron step by step yun kana ang sabaw sa nilapuan kuhaon na to na kay magamit na to na multi-purpose nila pwede na sakit atong gibati no daghan ang benepisyo ng sabaw. Okay maghiwa kag excuse me bombay og ahos no wala na itong atuang sayingan na atuang panakot no. Okay nailimsito sa kabuok sa lahi ng putahe no. Duha ni ka putahe magigsunan ko. Muna ni kamunggay ni pero duha ni klase nga pagluto na ako ang ako o ilaha. Kaya di man sila mukaon ng sa ako ang ang ilaha po di po mukaon. Ilaon na po na. Okay kana mao ni ang ilaha atong unahon no. Magisunan kini. Ahos to ahos magisunan. Kuan tag ahos then Bombay. Na ato yuning kuan karon okay luya. Apil ang luya dia. Mawa ang langsa. May langsa ni man kamunggay man. Okay na basta humot-humot lang ba hanghang gamay kay na may luya. Okay mao na gigisa na to no. Kana mao na nilapuan ang kamunggay magisunan. Gigisa na to kumot na kayo na ayun pagisa mo kamunggay ug nilapuan kay manglupad na maluya panako pa na magalibang-ibang magisunan. Okay basta na to nang ya lang timpla na to og tuyo no sauce yan na di po na ganon oras ang pagkasindom ay mao na nyahonon dayon na sanga onon patag itlog patag itlog para kay mo na putos atong murag burger bay pa kuan sa kuan masilbing putos sa babaw ubos no. Ug gamay ra di na makalimin sa babaw ubos sa kay naalay itlog na sa ilaw mo sa babaw mao na atong plano na maputos ya tuloy maputos kay usa ra makabuka itlog daghan man kamunggay tulami ang sulod na buta aron lang mo iaton lang ani ana ba burger na sa dawom na ako sa babaw itlog pagkaon mo na pinaburger po nga ingkibo na nimo na umadag ingkib di ba saraon nga ang tunga di ba ingog buwagon ikan sa taas ato sa ubos ang pagkaw pag sandok ba pagkandok man to no. Ano to ilahan na to kani ako ang gihimo ako ani di na ni wanay labot sila ani. Luya Bombay mao na og musito kana gibut tangan to kuano na tangan to kanang singana kanang suka no suka ang guna to makita wang to mapakita ang suka tong giuna dayon ang kuan usa ang panakot dayon ang kuan mana itong limonsito og tuyo na kani suka to ay kani suka mao na kaon na ta na kaon na okay mao na siya salad ni ako malunggay salad katong ilaha kuan to rilinong malunggay ibutang itlog man okay kamo na mo ngalan anang mga sudan na igsunan ko kay imbento na ko ni kanang nauna nga akong pagluto mo na akong nilutuan sa akong nanay sa una akong sunod no. Okay ni ako na ni kaning ito salad mo na ni kana mo na akong gikuan ang sabaw akong gi inom di multi-purpose multi kay daghan man daghang katuyuan ba pag kuan kana siya na kanang kapayas no sa mga multi-purpose daghang kay tuyuan tulo sobra sa tulo katuyo no. Tulo ba to? Duhara. Ano to? Double purpose ito day.